Okay, diara mga kaasidik, mag-observe ta sa ako ang anak kay magsugba kuno siya og baboy nga kanang wa kuno'y gamit-gamit og uling. Tan-aw daw kuno nato ni iyang namauhan kung tinuod bagid siya makapasugba siya ani nga way uling-uling gamit way kayo. Uy, sana all. Garabanan na ay tinuod ba kani mag magic naman po siguro ning bataw kung saon niya ni agi marinit niya mga kaasidik ato ning panid-an ato yung tutukan sa kamera kung unsaong gini niya inaarabay mga panakot puro nga para pang aslom kontra ra bagid sa asin. Nagtugon man ni siya sa ako ang mga kaasidik nga magpadakon no siya og baboy kay magsugba siya nga way gamit-gamit og uling dili magamit kayo dili magamit og agipo garabanan na unsaon man kaniniya pagdiskarte nga nganong masugba man nga way gamit-gamit anang mga bagaya. Garaban na instinct na ako mga kaasidik lami siguro ni okay todo butang anang mga panakot nga nagkadilain ang iyang gipangsagol pag marinit ani niya nga tan-aw nimo mga kaasidik murag timplang sinabaw ang iyang gibuhat pero dili man ni sabon iya maning isugba garabanana na pag ipapuwa-puwa kaning magtubo ta nga dito sa probinsya nga ang kamutangan perting lisuda wa ta kahibaw sa mga pasikot-sikot sa pagluto aning baboy mga kaasidik kay madalian dito na ako gluto kana ramang sinabaw nga gitawag dito sa Masbateño og laoya nga diri sa Cebu gitawag og nilat ang baboy mo nang tan-awon tani og unsaon pagdiskarte kay og kita na lang makahibaw tos pagluto sa ingon ana. Ay mao di ay dili magamit og uling og agipo kay ingon ana day ang diskarte mura ra man pukaan na og nagpais og oho nga dito inibot sa may bundo. Ingon ana day nga pagkasugba, ingon ana day nga diskarte, ang mantika na di man makato, mura ra man putaan na og nakakita og kasukay nga maro kayo nga inon ta sa silingan nga gigisa ka lang sa kaugalingon nimong mantika. Mala. Ingon aning klase ha pagkaluto mga kaasidik dili ko makasulti kung gigisa ba ni or gisugba. Garbanana abi man ako kung saon pagdiskarte nakakita naman day ko anis pagluto dito sa mga pungko-pungko. Pero si may okay po ni mga kaasidik dako-dako putag nasib sa uling og sa mantika. Pero medyo maglisod ko ani pag-usap mga kaasidik kay ang kaning ako ang ngipon sakit og mapaslakan ng bangag. Pero nindot po ni ingon aning diskarte pagkaluto mga kaasidik kay wa pud siya pagod. O sige mga kaasidik mag-add isa ko og sibuyas bombay para himuon namong sawsawan para makapanihapon mi og sayo kay magsugod ra ba ang sigabo og alas 8.